kang Kristo, maalong buntag kanatong tanan. Sulod niining kasaulugan sa pulong atong iapil ang mga intensyon sa pagpasalamat. Halad pasalamat ni Sir Mrs. Gilbert Maating and family. Halad pasalamat ni Mrs. Maribel Basaya. Ubusab ang mga kalag nga atong ihandong karon. Kalag nila Ananias, Nancy, Elsa, Demetrio, Tintin o Gilbo. Ug sa tanang mga kalag nga walay naghandom kanila, maunta pasayon sila sa ilang mga sala, ug makadangat na sila sa gingharian nga walay katapusan. Karon mga ikanapulog walong nga Domingo sa tuig sulod sa ordinaryong panahon. Ang Ebanghelyo ng Kristo kini sa maumpan na naghatag sa kinabuhi. Si Jesus usab niingon, ang muari kaniya dili nagayod gutomon ug ang mutuo kaniya dili nagayod uhawon. Aging pagsugod palihog manindog katong awiton ang pasiunang amin. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Dios may kahayag sa atong dalan. Tutulan sa kinaniya sa atong mga agianan. Mga igsuon, karong adlaw sa kalipay. Tungod kay karon adlaw sa Ginoo. Sa Domingo nga atong Ginoo na banhaw, nagpakita sa iyang matinunan o nagpadala sa Espiritu Santo. Mausap kini ang adlaw sa atong kaluwasan. Kanus atong isaulog ang atong paggalingong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nga nang nakatigong kita karon. Nining atong padagtigong karon luyo kita sa tibok simbahan nga kapanaw dinhi sa yuta, uban sa atong obispo Abel Atigo, sa atong pura paroko Monsignor Edito Balyo, sa mga kaparian sa Diocese sa Mating o sa tanang magtutuo. Ug karon maandar kita alang sa pagsaulog karon, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita o pasaylo sa Dios ug sa atong isigadaw. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios sa mga anong nagagahom sa tanan. Ug sa inyo mga igsuon kay nakalapas ako ug nakuliamo. Sa nangununa sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat nga iyang buhaton. Kay akong sala akong dakong sala. Usa maguyo ako ang Santa Maria Carolina sa tanang mga anghel ng mga santos. O ang inyo na igsuon, aron ninyo kung yung ako sa Ginoo, mga atong Diyos. Kaluligi kami Ginoo, pasayloa kami sa kananamong mga kalapasan. Agaka kami ng kinabuhiya, ug dada kami sa kinabuhin dayon. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka.
samahan makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, butong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw ang nagawag kang sasala, sa kalibutan kaloy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuon, sa Amahan dawat ang among pangaluyo, kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam doon, O Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Mag-ampo kita, o Amahan, sa kaayo ngaway kinutuban. Among sinugdan o mag-aga, kaya pagpahilayo ka namo o patalimugi ang mga pag-ampo sa tanan nga mga nagay kanimo. Pasaylua ang among mga sala, iuli kami nganha sa kinabuhi, o ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among ibangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Aliyo, Pinudlo gikan sa basahon sa Exodo. Dito sa kamingawan nagpagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo dito sa Egipto, kay dito makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan tutod sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pan alang kaninyong tanan adlaw-adlaw. Kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlaw. Nini pa diha sulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Inna sila na inigpasawsong na makabaton sila karni ug sa pagkabungkag madawat nila ang tanang pan na ilang ikinahanglan. Unya masayran nila nga ako ang Ginoo mao ang ilang Dios. Yan ang kagabi mitungha ang mga langgam nga bunto nga milukok sa tibuok kampo o sa pagkabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis nga o puti. Ingon ka nipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto. O nagpangutan-anay sila, unsa man kini. Ingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Ihatagam sila sa Ginoo upang gikan sa langit.
isayang ato sa kaliwat ng maabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang bahog mga katingalahan nga iyang gibuhat. Isugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga putahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya ug mana aron ilang kanon. Ginatagan sila sa langit kalanon. Ang pansagamanan gikan sa mga tao. Ipadaan sila niya o kabuhok sa mga kalanon. Igala sila niya ngadto sa iyang balaan ngayuta. Ngadto sa kabukiran na daog sa iyang tuong kamo. Nagagan sila sa Ginoo kan ikan sa langit. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Episo. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano kansang hunahuna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyo gikahimuk-an bahin ni Kristo. Sa walay duha nakadungog kamo may tungod kaniya ug sa inyong pagkamasusunod niya gitudloan kamo sa kamatuoran nga naa si Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao nga maoy hinungdan sa inyong gautang kinabuhi kaniadto nga gilaglag sa malimbong mga kailigo niini. Kinahanglan ang bag-o gayud, bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isunog ninyo ang bag-ong tao na gibuhat sa Diyos sama sa iyang gagway na makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Malimong.
kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Manaon ikaw. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala si Jesus dito, iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan o nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaga na nila si Jesus dito sa kabuk sa lanaw, niingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanusta ka pa mahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, o nangabusog. O dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga malunod, kundi sa kalanon nga mulungtag ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao. Kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyo. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buhaton nga gipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang bilagruha ang imong ipakita kanamo, aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon ug mana dito sa kamingawan, sumala gayud sa ingon sa kasulatan. Ihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang ihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit, o naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, hatagi kami kanunay ining maong pan. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayon bukumon. Ang mutuo kanako dili na gayon uhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa ating Ginoo. Dayon ikaw, Kristo, kayo Maadtong kan. Salamat sa Ginoo na yatag-yatagan o gayon makatigong sa karong buha ayon sa pagpaminaw sa iyong mabalaang pulong. Pagpasalamat sa talang grasya o pinasmay paglawas na iyang ihatag nato sa tibok simana, ang iyang panalipon, iyang ihatag nato. Kaya ang Diyos sa tinuod yun, ang Ginoong Diyos wala di siya kausapan, narika nato. Kung atong pamalandungan pag-ayo, ang tuyok sa kalibutan, konstant, wala din siya pagkausap. Ang adlaw musubang, musalo, pabot ang nagabigon, pagkauma musubang sa danatlaw. Walay na kulang. Kining hangin nga atong gingawa, pantay. Isang naikiyot o ilong, ako'y medyo, pero ang hangin, pantay ang atong ginhawa. Tungkol kaya ang Ginoo, wala siya pinalabi. Ang tao lang may mausap. Gani diha sa mga pagbasa, atong nadungog, nga mga Israelita nagbagulbul. Nagbagulbul kang Moises sa mga araw. Nga nung nagbagulbul sila, unsa may ilang ipangayo, gani? Pagkaon, gigutom sila. Nahigutom na rin karon. Makakaon ka karon og pan nagikan sa langit. Mao ni ang pan. Kung ako bitaw ni siya literalon pagsabot. Maglingkod ka. Kinigingon ni Jesus nga ako ang kaon sa akong unod, ginom sa akong dugo. Kaya siya man ang pan nagihisgutan nagikan sa langit. Nagtuo ang mga Israelita na katong nakaon sila mga katigulangan, mao na to ang pan nga matuon.
Kapag wala kasabot ang mga tao, mao nga ang Ginoo ng pagkatao siya din sa kalibutan, aron yun masabtan unta sa mga tao. Apan, ningon si Jesus, nangita kung kanako, diya sa Ebanghelyo, kaya nakakaon man kamo sa pan, kung nakasinati sa akong milagro. Apan, wala ka mo makasabot sa pangulugan ini. Tungod kay kining mga tawhana na nagsunod-sunod kay Jesus. Sa diyang si Jesus, gitaral niya sa tubangan ni Pilato. Kining mga tawhana, maurasad niya misinggit nga ilansang siya sa krus. No? Mao na nga ang tao agad mausap, ang Ginoo digid mausap. Naghisgot na kita karon og pagkaon pan sa langit. Sa realidad sa atong kalibutan karon, daghan kayo ang gigutom sa atong palibot. Gigutom dili lang sa pagkaon ng kalibutanon, kundi gigutom sa hustisya, kaangayan, kalinaw, na kinabuhi, labaw sa tanan, gigutom sa bugma, sa iyang isip ka tao. Dunay mga tao karon nga hangay hapton, napanaginhanglan sa atong pagsabot. Labi na kining maulipon sa droga. Kinahanglan na sila nga itong alalayan, ipanon. Napanusahay, naalas padalanan, natagaw. No? Muna siya ang hagit sa tuwang mapagbasa ng mga buha. Sahid, may mga relasyon na naguba tungod sa kausaban. Tungod kay wala na itong sinati ang pinag-anay na kahulugan sa paan na atong ikalawat, na atong ikaon, na mao ang atong Ginoong si Kristo. Diya sa ikalawang pagbasa, mo si Pablo, San Pablo nga, isunog ninyo ang bagong kinabuhi, ang bagong pagkatao, na dili na kamo nundog na itong mga pagano. Sa kanunay, ang Ginoo na pinundog, diya sa ato ang Eucharistia, na siya mao ang buhi na pan atong panikamutan kanunay ang pag-ambit niini. Kaya siya naman ang ating isaligan sa atong kinabuhi. Atong hinumduman, doon na may mga kapitos sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo, dili pa lang mawagtang sa Ginoo ang kapait o kalisod, apan tagaan kaniya o kaligon nga musap na ini kanan natong mga pagantos. Kaya ang tao daw nga maampoon, kanunay nga maligon. Mabot ka na kapakyasan sa kinabuhi, initanaw niya ang araw na pa'y adlaw ng subang. Sa Tagalog pa, bagong araw, bagong pag-asa. Makangkamot siya na makasugakon. Nga naman, tungod kay naman ang Ginoo kanunay, kung di na ito kalimtan kanunay nga diha sa atong altar, anaa diha ang buhi nga pan nga mo'y pagkaon sa atong alam, dili lang sa atong material na ginabuhi ang atong matimanon, dili ang atong usap na kalam na mo'y matubang sa Ginoo. So, hinawang porta na atong mababasa ng ikalapulong 8 na Domingo, sa ordinaryo, ato siyang titigan, kung atong ipaambit diya sa atong sagat sa pag-isip katawa, hindi na diya sa atong pagmalay. Kung hinawang porta. Palihong haslo. Magdungan kita karon alang sa atong pagpadayan sa atong simpagtuon. Kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos ang mahal na magagahon sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa lupa, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa Panginoon, si Jesucristo ang buntong anak sa Diyos. Yan ang samahan sa lakay katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Yan ang pinilimuha o sa kinaiya samahan. Hinaig kaniya ng himong tanan. Tungod pinatong mga tao alam sa atong malawasan. Di ka na siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya kami lawas gikan ni Maria na hulay o mahimong para. Tungod kanato, ilasang si Sakos sa sugong na Poncio Pilato, ang alto siya namatay bilbo. Sa katulong atlaw na banhaw siya, ang matuman ang kasulatan. Isama si sa langit o kabalikod sa tuong samahan,
Mukhang siya ng mayakon na sa pagkong sa mga buhig sa mga gantay. Kung ang iyang inhalinan wala yung kapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ginuwi ng maghatag sa kinabuhi. Nagagitan siya sa mahalog sa anak, duman sa mahalog sa anak. Isimba siya o himaya kung isulti binabi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usas sa santos, katuligo o kapustuligo sa simbahan. Nagailan kami sa buyan, alas sa kusayuan sa mga sala. Nagapagod kami sa mga banhaw sa mga natay, o sa kinabulig sa mga sa kalibutan. Amen. Bitawag kita sa Diyos na mamahimong maayong mga saksi sa kinabuhing Kristohanon diha sa iyong simbahan. Atong ialad kaniya ang tanan natong mga panginahanglan o kita mayon Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang niya itong nagalagad sa simbahan ug ihalad siya ng kinabuhi alang sa pagmangkala sa kaluwasan sa tanan. Ilabi na ang atong Santo Papa, ang atong obispo, ug ang tanang kabispuhan, ang atong kuraparko, ug ang tanang kaparian nga magparsigol sila sa pagpadayon sa misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita nga halagan kita sa Dios ug mga pangulo sa atong paggamhanan nga puno sa kadait ug kangayan. Diya sa ilang pagpangalagad matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang sa mga kapos ug mga nanginahanglan natong mga kaigsunan nga bisan sa ilang pagantos ilawon tayo maila sa Kristo nga maghuhupay sa ilang kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita nga tagaan kita sa Diyos ug kayuhan sa lawas. Ilabi na sa mga masakiton nga mamaligon ta ang ilang pagtuo ug mangko nila ang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita sa kanang mga ginikanan. Yan ka sila sa kanunay sa pagatiman o pag-agap sa ilang mga anak ngadto sa pagkamayo Kristiyano. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang kanatong tanan na nagkatigong karon dinhi. Nga magbayad tununta kita sa kanunay nga magsangyaw o puyo sa pulong sa Diyos diha sa pagkakagsa sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo sa kita sa Ginoo alang sa atong mga igsuunang namatay. Labi na sa atong atong kalak sa atong kanhi obispo, Monsignor Patricio Alo. Hinahatuta ang Ginoo magmaluluyon kanila ug gawato sila sa gingharian nga itadana alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. O Diyos nga mahal, tuburan sa kaluoy o gugma, imo nga dungog ang among mga pagampo. Sa imong mga kamot ang itugyan ang among mga pinahanglan, uban sa among dakong pagsalig kanimo. Tabangin kami nga among mapalampo ang imong gugma, niining simbahan sa imong gitukod o gibasko at anang tanamo. Pinay among ipanayo o gilauman nga madawat, pinaagi ni Kristo aming Ginoo. Amen. Bali mo maglingkod at sa paghahain. Ano ng bayang umaasa
langit ng amahan, ngayon at tapos gayon na magkatigong kami karong adlaw. Aron sa pagsaulog sa kaluwasan ng ipadangat mo kanamo, pinaagi sa pagkamatay ng pagkabanhaw sa imong giligugmang anak, si Kristo among Ginoo. Ang labing hingpit na bahagi sa pagsaulog niining adlaw, mga kasaulugan sa Santos nga Misa, nga gigasa mo sa imong simbahan. Apan wala kami pare karon dinhi nga makasaulog niini iban kanamo. Busa sa pagsaulog sa imong pulong o sa pagkalawat, among kadayag ang among kinasigkasing na pagsimba kanimo o pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. O ang mga ganitnon, ipadayon ang imong pagdasig o paglikon kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton, samtang nagapagod kami nga mahinangkon sa pag-anhi sa among pare, aron makasaulog kami uban kaniya sa Santos nga Misa. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Karon magampo kita sa mahal atong gamiton mga pulong nga itudlo kanato sa atong manunubos. Luwasan kami Ginoo sa tanang ilautan. Katagi kami sa imong kalinaw. Liguna kami ug tabangi sa tanan namong paghinahanglan. Kaya napabot kami nga mahinangkon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Di mo man ang gingharian, ang naho kami maya, hangtod sa Amahan na maluluyon, ipadala ka namo ang imong espiritu sa gugma o masaylo. Aron makahiusa kaming tanan, diha sa pagtinuhuray o pagsinagtanay, sa pagsangyaw sa imong gingharian, sa gugma o katarong. Kaya ang mga panaglalis o panagsumpakiay, nakapahilayok ka namo gikan sa usa-usa. Tabagi kami sa pagigulit, pinaagi sa pagpinasayloay. Amen. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panagsunay.
nga nanawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoong dila ko ang ngayon ang kalawat kanimo. Ang lawas si Kristo mag-amping kanako alang sa kinabuhi dayon. Amen. Baliw manito. Umagaan po kita. O Ginoo, pinagi sa among pagpaminaw sa imong pulo, nakabaton kami o kabaguhan sa among kinabuhi. O gihatagan mo kami sa kalikon sa among pagalingon. Panalitdi kami pinagi sa imong gugma o hadama kami alam sa kaluwasan nga dayon. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa katuran. Amen. Baliw manito. Orasyo Ipiraka alang sa kasubaran sa 2019 ng coronavirus. Diyos among amahan, pidangog kami kalinggo sa among pagmamahal. Ang mahamyo sa imong panalipod, batok sa 2019 ng coronavirus, kami kalas na sa daghang kinabuhi, kuya kaapekto sa kayamanan. Nag-ampo kami sa imong grasya, alang sa mga taong gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya o hinungdan ng virus o sakit, o sa iyang pamaagi sa pagtapon. Diyan ang mga kamutugunang-una sa mga hanas ng medisina, na sila magatiman sa mga masakito, iba ng kahanas o kaagho, o nga to sa panggamangan ng pribadong anensya, hamangita sa kaayuhan at sulba ni ingin kagalagman. Nagampo kami alang itong mga bitakbuyan, na sila ang ibalik sa maayong panglawas. Hatagi kami sa grasya nga magbugay alang sa kaayuhan sa tanan sa pagtabang ni Antong hinahanggan. Kini ang ibangayo pinaagi sa among Ginoo sa Yesu Kristo imong anak, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria dampanan sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Panglikod agad mamiton ang halas.
Tugahapon nga itong iong parokya alang sa ipahin mo nga BEC Congress. So, upat na ka kuan kay President lang to, treasurer ng Antipaato. Unya, naay misa kagipahigayon. Unya, na po yung mga naay prizes alang sa choral contest. So, ang nakadaog dahil sa choral contest mo ang Zone 3. So, ato silang palakpakan. Sila ang makakuha sa first prize. Kunya, hapit naman ang ato ang fiesta sa Philippines karong August 15. So, giawhat ang tanan na musimba na Domingo man na. Kung naatay madala, okay ra po. Kung wala, okay gihapon kay namay donors. Kunya, basi na pa idugang ipahibalong atong vice. May butang sa tananong. Kagahapon, ang among tigong dito sa parokya, pinili mga tundanan ka sa atong GKK, ikan sa GKK President nandito sa daong Secretary, mauni ay ka na ang Italia ay maghatag bugiya alang sa kalabuan sa atong GKK. Unya, ang ikaduha po katong di paabot ni Padre ang katong libre na tanang sakramento. Libre na muna. Kabahin po sa atong pista, murag hapit naman po, no? Kapistahan sa atong patron. Dili lang po kayo sa mabaraka kay naman po na si Kagawad Panagito, naman po siya yatang ang grasya niya. Kung madayon po niya itong akong sabot-sabot sa itong upat ni nga kaabang. Kung madayon niya ito. Ganun lang, nagahan kayo. Salamat sa tanan. So, wala naman siguro yung mga pangkalo kayo nito. Mga igsoon, dinili kasaulugan sa tulong sa Diyos, magpabili ng tapita kanunay nga magpabili ng hinusa. Hinawat ang puno nga atong nalungog karong takha, magpabili din kanato, kung mahimo atong pagdanan sa kinabuhi. Tapos na ang atong kasaulugan, o ang Diyos ng nalangin kanatong tanan, sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Nanlakaw kita diha sa kalinaw, aron sa paghigugma o pag-alagad sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa dato. Thank you for watching.